Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong adlawng Domingo kaninyong tanan. Karon nga Domingo atong sa ulugon ang solemnidad sa pangilin sa lawas og dugo ni Kristo o Corpus Christi. Pinaagi sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Ang buhing handumanan sa paghalad sa kaugalingon ni Kristo didto sa cross. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an og kanato sab karon. Mao kini ang akong lawas alang kaninyo, ug mauusab kini ang akong dugo nga giula alang kaninyo. Buhata kini sa akong handumanan. Uban ang kasing-kasing nga mapasalamaton atong ihalad kining santos nga misa alang sa inyo sa atong tanan nga mga katuyuan, sa mga tawo nga nagpadala sa ilang mga intensyon, sa atong production crew, sa atong mga sumusunod ni ining misa sa telebisyon. Dayon ka, Ginoo, uban sa mga magungkawin, ang kalipay kaisipin, ang inulapin-ipin. Dayon ka, Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay kaisayaw, umuulangan lang. Ng gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa mga pasalamatan ta. Tutugan ng gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo. Dayon ka ang Ginoo, siya tumuran sa kaayo, sa pasaylong paghitunga, wanay sa mapaniya. Dayon ka ang Ginoo, uban sa katawag unyaka, buhay sa mga hari, sa langit ug yuda. Tutugan ng gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tutugan ng gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Amen.
Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay Panginoon. Isugin ko sa'yo kamay nakikinghalaw, di salig lamang sa kaluyan mo na, O Ginoo Akala, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaog mo. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kadahig sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, langit lumhanin, Diyos samahan, mapagagaong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawaktan sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuong sa amahan. Nawata ang among pag-amuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ikaw lamang ang santos,
magampo kita. O Hesu Kristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhi ining katingalahang sakramento, itugot na nga muyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, ay ikaw buyog hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo, nga inyong Diyos sa tibok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig, didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya, aron pagsulay, kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya, o gipasagdan, nga kabsan og pagkaon, unya gihatagan kamo niya agmana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, ug sa inyong katigulangan, sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila, nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo, ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Diyos, nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas ni atong hilabihang dakua, ug makalilisang nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis, aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana, aron inyong kanon. Pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini, aron pagputol sa inyong garbo, ug sa pagsulay kaninyo, alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daigang imong Diyos, O Sion. Kay ang giligo ng mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ng imong mga anak, sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niyang kalinaw sulod sa imong mga udlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niyang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo,
gisangyaw ang iyang pulong at kang hako. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan nga kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasuk. Wala niya ipaibalo ang iyang mga kasuguan nga kanila. Alleluia. Dai ka ang Ginoo. Jerusalem. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? Ug dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan usa lamang kalawas. Kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumana kaninyo. Manaw sa kanimo. Hinutlogikan sa santos nga ebanghelyo. Sumala ni San Juan. Mayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon."
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Mga igsoon ko ni Kristo, ako mangutana kaninyo. Sa atong pagdawat sa lawas ni Kristo diha sa santos nga pagkalawat, unsa man ang atong tubag ngadto sa pari, sa iyahang paghatag kanato ang lawas ni Kristo. Kitang tanan mutubag, amen. Unsa may buot ipasabot ni ining pulong nga amen. Ang pulong nga amen nagikan sa pulong nga Hebreo nga buot ipasabot certainly o matuod gayod. Nga sa ato pa ako nagatuo Ginoo nga kining akong gikalawat matuod gayod nga imong lawas. Amen. Ako nagmatuod Ginoo nga ikaw akong pasudlon sa akong lawas o kinabuhi. Mga igsoon kra ni Kristo, karong adlaw kita nagsaulog sa solemnidad sa Corpus Christi o ang dakong kapistahan sa balaang lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Nianang gabi nga siya gibudhian sa katapusang panihapon nahitabo ang pinakaunang santos nga misa. Mikuha si Jesus sa pan, mipasalamat sa Dios Amahan ug miingon, dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas. Sa samang paagi mikuha siya sa kalis, mipasalamat sa Amahan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Kini mao ang akong dugo, nga itugyan alang sa kapasayloan sa mga sala. Ug sa samang panghitabo, matud pa ni San Lucas, si Jesus miingon, buhata kini aron sa paghandom kanako. Mga igsoon kra ni Kristo, ang atong pagsaulog sa santos nga misa mao ang atong pagtuman sa balaang mando sa atong Ginoong Hesukristo nga nag-ingon, buhata kini aron paghandom kanako. Kay sa matag pagpikas-pikas nato nianang pan, anaa si Kristo, buhi uban kanato. Kay siya mismo sa iyang balaang pulong, siya nagmatuod, kini mao ang akong lawas. Kini mao ang akong dugo. Dili kini imposibleng mahitabo mga igsuon, kay iya mangganing nahimong bino ang tubig dito sa kasal sa Kana. Kay siya mismo iyang ginautro ang bino ngadto sa iyang balaang lawas ug dugo. Ug sa iyang pag-utro niini, iya kitang giauhag nga ato kining pagasawan sa balaan nga Eucharistia. Kay matud pa sa atong ebanghelyo karon, kinsa kadto mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, siya magpabilin kanako ug ako magpuyo diha kaniya. Ang Eucharistia ang maghatag kanato og kalig-on sa atong kinabuhi. Mga igsoon kra ni Kristo, diha sa atong pagsaulog sa Eucharistia, nagpadayon ang balaan nga presensya ni Kristo diha kanato. Pero ang pangutana, sa atong pagkalawat ni Kristo, ato bang gidala ang iyahang presensya human sa santos nga misa? Usa ka mga nindot kayo nga hiyas kanatong mga Pilipino, kanabitaw maghuna-huna kita sa atong mga kaigsuunan, maghuna-huna kita sa uban. Ako na hinumdom, every time mangaon kami sa gawas, ug adunay lamian kaayo nga pagkaon, diha nga among gikaon. Pasumangay lang biong mingon kami sa waiter, sir, ibalot ra gud ni kay nami daghang iro sa balay. Pero sa pagkatinuod, amo da itong gibalot tungod kay buot kami nga adunay madala sa mga nahabilin namong igsuon sa balay. Mga igsuon kra ni Kristo, hinaot nga sa atong pagsaulog nining santos nga Eucharistia, aduna kitay mabring house. Dili ang ostiyas, kundili ang epekto niini diha sa atong kinabuhi. Kaming mga kaparian,
every time human sa Santos nga misa, aduna kami ginaampo diha in behalf sa katawhan nga misaulog sa Santos nga misa uban kanamo. Kami nagaampo, Lord, may we be Eucharistic persons. Nga ang Eucharistia nga among nadawat, hinaot among madala ug among maipakita diha sa among mga buhat. Ako nahinumdum kas-a samta ako nagsakay og balhabal gikan ako sa downtown Cebu padulong ako sa Talamban sa among pagsaka ngadto sa usa ka flyover. Aduna kami nasugatan nga na maligya og saging. Pero sa iyahang pagsaka sa iyahang tricycle nga puno kayog saging pasaka sa flyover. Napawangan man siya sa kabug-at sa iyahang dala. Ug siya nakakus gyud og traffic kay tanang mga sakyanan pasaka didto ah. Ang uban pipip kaayo pipip. Ang ubang mga motor milikay. Pero didto ko natandog sa akong gisakyan nga habal-habal kay siya mingon man kanako, Sir, pwede ta mo hunong kadiyot kay ato sa nang tabangan kanang bata diha nga nakalis din taon og tulod sa iyahang saging. Ug niadtong adlaw ako natandog kay ako man unta ang pari namong duha pero siya man ang una nga naka-initiate pag-ingon, Sir, ato sang tabangan katong bata mura mag nagkalisod na. Busa ako siyang giingnan, Sir, hunong lang diha. Dalhan lang motor, kay ako lang ang mutulod. Padulong hadto sa ibabaw, hangtod nga pwede na siya nga pagpaduos-os ngadto sa ubos. Ug sa among pag-abot sa balay, siya pagani ang mingon kanako, Sir, salamat kaayo ha sa imong gibuhat. Pero deep inside sa akong kaugalingon, ako may dako kayong ipasalamat kaniya. Kay na ako'y dako kayo nga nakatunan niadtong adlaw. Og siya sa akong pagpangutana, Sir, believe ko nimo da kay sa kadaghan-daghan sa mga nanglabay atong lugara, ikaw man ang first nga naka-initiate nga mutabang atong bata. And then mingon siya, lahi man gud sir kay gikan baya akong misimba ganina. Unya dili ko makaibaw mutabang human sa akong pagsimba. Mga igsoon ko ni Kristo, hinaot nining atong pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo diha sa Santos nga Eucharistia. Aduna kitay mabring house, aduna kitay madala nga pagtulunan, aduna kitay madala nga epekto niini diha sa atong kinabuhi, diha sa atong mga huna-huna, ug diha sa atong kasing-kasing. Kay ang Eucharistia bitaw nga atong nadawat karon, aduna ba'y kalahian sa Eucharistia nga nadawat sa mga karaang Kristiyanos kaniadto? Di ba? Wala man. Busa atong tan-awon ang Eucharistia nga ilang nadawat kaniadto, nakaagni kanila nga magpuyo og balaan. Ang Eucharistia nga nadawat sa atong mga nag-una nga mga Kristiyanos, nakapush kanila bisan man taliwala sa kamatayon. Ang Eucharistia sama usab nga Eucharistia nga nadawat ni Mother Teresa nga nakaagni kaniya sa pagtambal, pagtabang sa mga masakiton ug even sa iyahang paghalok sa samad ni adtong sanglahon. Mga igsoon kra ni Kristo, karong adlaw kita nagsaulog sa kapistahan sa balaang lawas ug dugo ni Hesukristo. Kini Eucharistia nga atong pagadawaton karon, mao gayud ang tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Hinaot nga sa atong pagpamauli sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay ug sa atong pagtapos nitong santos nga kasaulugan karon, hinaot nga every time kita makig-interact sa katawhan, it is not just an interaction between us and them, but usa ka interaction nila ug sa Ginoo nga atong ginadala. Amen.
Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga berhen, kisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios Amahan, mihatag kanato sa langitnong pagkaon, ang lawas ug dugo ni Kristo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, pangayoon ta nga makaambit unta kita sa Dios nung kinabuhi ug sa matag pag-ampo kita moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, si Francisco, sa atong mga kaobispuhan, kaparian, ug kamadrehan, nga sa kanunay, magpabilin silang matinud-anon sa simbahan, nga mao ang lawas ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasud, nga sundon unta nila ang panig-ingnan ni Kristo, nga mianhi dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag, sa kaugalingong kinabuhi alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanatong mga binunyagan, nga ang pag-ambit sa sakramento sa Eucharistia, ang lawas ug dugo ni Kristo, mahimong pamaagi sa atong pagkinabuhi, alang sa atong kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga masakiton ug himalatyon, nga unta ang lawas ug dugo ni Kristo, mahimong tuburan sa ilang kaayuhan ug kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang nangamatay, nga ila nang madawat, ang kinabuhing dayon nga gisaad ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Langit nung amahan, mausab unta ang among kinabuhi, ug mahisama unta kami kaniya nga among giambitan ining Eucharistia, ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Amen.
mga igsuon pagampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibukong santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw, nga sa katingalahang paagi maoy gipasabot ubos sa bayhon nining mga gasa nga gihalad. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagin ni Hesukristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon, samtang mipahiluna siya diha sa kananan, uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga walay buling nga kordero, gasa nga takos madawat, nga magadayeg kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit, aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom, hangtod sa katapusan sa panahon. Dinhi niining dako nga sakramento, imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos, aron ang banay sa katawhan, mahayagan sa usa ka pagtuo, ug magdugtong sa usa ka gugma. Busa, nagaduol kami niining kahibulungan nga sakramento, aron mapuno kami sa imong grasya, ug mutubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit, sa walay huno nga pagdaig sa pag-ingon. Santos gawin ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw silaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa yuta,
matagal na ihatag ka na mo karon adlawan. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo. O pili mo kami, itugyan sa kanulan. Inunuan, luwasa kami, luwasa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kaangkuran. Ginoong Hesukristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluwi ka, kanahon. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluwi ka, kanahon. Kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Atagi kami sa kalina. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako makalawat kanimo apan ipangulong mo lamang ug mamahayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. Himuaw Ginoo nga magtugob kami sa kanunay pagpahimulos sa imong pagkadiyos, nga gilarawan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Hinaut unta nga pinaagi sa ato mga pag-ampo ang ato mga televiewers karon nga mga masakiton, kahatagan o kahupayan sa inyong mga gipangbati karon. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa makausapa, sa ngalan sa ako mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, among mainiton o kinasingkasing nga pasalamat kaninyong tanan nga nakig-uban kanamo nining santos nga misa. Ingon man, daghang salamat na Reverend Father Jose Conson Jr., gikan sa Order of the Descalzed Agustinian. Kinsa maoy nangulo nining santos nga misa. Ug sa iyang mga kaubang mga seminarista, ang mga aspirant o postulant sa Order of the Descalzed Agustinian. Sa atong lector, gikan sa parokya ni San Roque, diha sa Lipata, Minglanilla. O sa atong mga TV Mass sponsors, sa ilang makanunayon nga suporta, ingon man sa atong mga donors. Alang ni atong buot nga motabang o mosalmot, nining among apostolado alang sa mga masakiton, pinaagi sa atong misa sa telebisyon, mahimo kamong magpadala sa inyong mga donasyon na ay atong address o bank account name and number diha sa inyong monitor, sa inyong TV screen. O ingon man usab ang naatay GCash number. Magamay ug madako, daghan kayong salamat. Ang Dios magbalos ug manalangin kaninyo. Ang ginumana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadaan ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo.